Wesleyan University Philippines Carolina L. Gozon Institute for Lifelong Learning panayong naghatag og kalidad nga edukasyon alang sa mga tinunan. Ani ang report. Layo na ang naabtan sa Carolina L. Gozon Institute for Lifelong Learning sa Wesleyan University Philippines sa Cabanatuan City, Nueva Ecija sa unang tuig sa operasyon niini. Mitambong sa unang anibersaryo niini ang mga anak ni Carolina L. Gozon nga sila si Florencia Gozon Tariela ug Carolina Gozon Jimenez kundiin gipaambit ang kalampusan sa CL Jill. What they have done is really beyond our expectations. They have reached out not only locally but even outside, and they have done so much in a short period. So I'm very hopeful they will be able to accomplish even much more. Napalig-on sa CL Jill ang collaboration sa nagkalain-laing nasod alang sa Universal Education Quality Standard. Apil na niini ang mga programa alang sa edukasyon sa Japan, Laos, China ug India. Sobra-sobra ang kanilang na-achieve. And we are sure they will be able to achieve much more kasi napakasipag ng ating presidente. At lahat ng tumutulong ay all out for him. Gipahigayon sab ang Thanksgiving Mass isip kabahin sa selebrasyon sa unang tuig sa CL Jill. Mipadangat og mensahe si GMA Network Incorporated Chairman and CEO Attorney Felipe L. Gozon kinsa mibarog isip honorary chairperson sa Oversight Committee sa Carolina L. Gozon Institute for Lifelong Learning. Sa mensahe ni Attorney Gozon, gipasigarbo sa ilang pamilya ang mga programa sa Wesleyan University Philippines nga nahasubay sa ligasiya sa ilang inahan. Nahinumduman usab ni Attorney Gozon ang mabulukong kinabuhi sa ilang inahan ug kun giunsa niini pagsagubang ang mga hagit aron magmalampuson. Marso 18, 2022, dihang gitukod ang Carolina L. Gozon Institute for Lifelong Learning. Nagsilbi niining inspirasyon ang mabulukong karera sa kinabuhi, prinsipyo ug mga pagtulunan ni Carolina L. Gozon. Ang philosophy ng Institute ay hinahango namin from the life of Mrs. Gozon. Yung kanyang adaptability to situations, yung appreciation niya on the real needs of people, and yung determined efforts to respond to those needs. Nico Sereno, GMA Regional TV Live.